Kapinso sa kagatos ka hektarya sa mga uma sa Sugbo, apektado sa kainit sa panahon. Presyo sa diesel o gasolina, hiusab matag Martes ning buwana. Gasolina, misaka na og kapin 2 pesos ug diesel dulan sa 1.50. Pulis kami suway og suborno sa NBI alang sa pagpabuhi sa mga dinakpan nga Koreano higitang ubos sa camp restriction. Problemadong lalaki mikatkat sa atop sa simbahan tungod sa kahadlok nga dunay mikukod kaniya. Dala na tubangan sa Queen City Memorial Garden, sirhan sugod og mga adlaw. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 26 sa buwan sa Mayo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na yato na masa yung pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mukabat na sa 158 ka mga pribadong tunghaan Lukop Region 7 ang mipadayag sa pagsaka sa ilang tuition fee karong tuiga. Matud sa DepEd 7 nga ang basihanan ining mong tunghaan mao ang nagkataas nga suhulan sa mga magtutudlo ug non-teaching staff. 70% sa increase padung sa sweldo, 20% ang pagpamalit og mga makinarya ug gamit sa tunghaan, samtang ang habiling 10% alang sa return of investments. Nasuta nga ang top 3 sa labing daghang tunghaan nga magpataas sa tuition fee mao ang Cebu Province, Cebu City ug ang lalawigan sa Bohol. Schools, they intend to apply to improve their facilities and given salaries of increase of salaries of teachers and non-teaching staff. Nabalaka ang mga scholars sa Dakbayan sa Sugbo ug ang ilang mga ginikanan sa gibuhiyang pamahayag ni Mayor Michael Rama nga di na sila ilhong city scholars kundili mo-withdraw sa ilang enrollment sa Asian College of Technology. Hangyo nila sa mayor nga pasagdaan lang una sila kay nahago na sila sa enrollment ug hapit na sad pagbukas sa klase. Jinky Rosip, Sugin Limi. Subling nagtigom kagahapon ang mga Cebu City Scholars uban ang ilang mga ginikanan sa Asian College of Technology International Education Foundation aron ipabot ang ilang mga kabalaka sa giluwatang pamahayag ni Cebu City Mayor Michael Rama nga di na ilhong scholars ang mga tinun-an sa higayong di sila mubiya sa maong tunghaan. Ang mga ginikanan nga nakapa-enroll na sa ilang mga anak nanawagan na lang sa mayor nga kung mahimo pasagdan lang una ang ilang mga anak nga mutungha sa ACT kay nasugdan na nila ang proseso ug wa na say igong panahon. Kanang ipadayon unta niya para ang mga bata sa kay para manas mga bata ang iyang kuan mga estudyante nga di magkalisod-lisod kay ganahan jud mi diri kay masiro balance bitaw. Ayaw na lang og ipabalihin ang mga estudyante, Mayor. Ako nang hangyo kay og ang ato agong kanang panglantaw sa kadaghanan katawhan ang kaugmaon. Dunay mga tinunan nga mipadayag sa ilang mga kaligot-got bato kang Rama tungod sa matud pa dili patas nga pagtagad kanila. Nga mabayaran ang school fees unya kami mismo nga mga students nga mga ladderized course dili na mi ingon nga kanang kailangan papabalinon para i-recognize nga Cebu City Scholars mi. Gipasalig sa Director for Scholarship sa ACT nga andam gyapon silang mosuporta sa ilang mga estudyanteng scholars. Mipadayag sila og kaandam sa higayon nga dunay daghang withdraw sa ilang enrollment. Wala man may mamustop sa among gi-promise. From the very start until now, we will continue supporting our Cebu City Scholars. Jinky Rossi, News 5. Malaumon ang pamunuan sa DepEd Region 7 nga di ra maapektuhan ang mga tinunan nunot sa nasinating kainit sa panahon. Ang Kapitolyo misaad nga lakip nilang tabangan ang mga estudyante kansang mga ginikanan nagsalig sa panguma. Madin Sabang, Sugin Limi. Bisan sa nasinating mild El Nino, masaligon ang Department of Education nga musaka ang mga magpa-enroll karong tuiga. Bana-bana sa DepEd Regional Office nga dunay pagsakang 5 ngadto sa 8% sa mga tinunan nga musud sa klase sugod sunod semana. Di motuo si Dr. Marshall Digamo, ang officer in charge sa DepEd 7, nga tungod sa kalisod karon sa mga mag-uuma, mahimo kining rason kung nganong di makapadayon sa ilang pagtungha ang ilang mga anak. I doubt kung kanang rason na mo nang kuan kay ang mga bata gi-enroll naman god automatic naman kay
the parents kung dili silang pa-enroll, pa-explain nun man nato. Una nang mipadayag ang pipila ka mga sektor nga basin ug maapektuhan ang edukasyon sa mga bata. Apan ang Kapitolyo misaad nga mamalit sila og school supplies aron ni apod-apod unya sa mga apektadong lungsod. Ang katong mga school supplies tanaw pud nato ang mga barangay no nga luoy jud kay at the end sila may mabulaan ani pero ato ag yung tan-awon nga ang kaning data ang paglihok ani adto gini sa local government unit no. Awhag sa DepEd ngadto sa mga principals ug school head nga monitoron kanunay ang ilang mga tinun-an nga mosud sa klase. Madin Sabang, News 5. 8 ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo ang gipaubos sa state of calamity. Samtang provincial-wide, gipaubos na sab niini no tungod sa grabing epekto sa kainit sa panahon. Jinky Rosit, Suginlimi. Sa pagkutlo ning balita, 8 ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo ang mideklarar og state of calamity. Hinungdan sa pagdeklarar sa provincial-wide state of calamity atol sa regular session kagahapon sa provincial board. Si Bukal Tining Martinez nga mo'y nangamahan sa mong resolusyon, miingon nga gikinahanglan na ang hinanaling deklarasyon niini tungod sa epekto sa grabing kainit sa panahon. Ang mipaubos sa state of calamity mao ang kalungsuran sa Carmen, Alcantara, Asturias, Moalboal, Tuburan, Tabuelan, Argao ug Borbon. One thing, it's not just the funds magud nga atong iapas, it's also the measures that we can do. Like for example, katong control of commodities. Nga mo na labang importante sa atong price increase, freeze sa prices. Pag-freeze sa price increase. Because especially Gisugyot sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang clustering aron maapod-apod ang 30 million calamity fund ngadto sa mga lugar nga nagkinahanglan sa hinanalig nga hinabang. Lakip nga monitoron sa Hunta Provincial ang pagtaas sa presyo sa mga palaliton, hoarding sa mga basic commodities ug ang paghatag og tag-as nga mga interest loan sa mga mag-uuma nga maghatag unya og dugang kalisod ngadto sa mga naapektuhan. Ang katong munisipyo nga nag-declare yun, sige ito unahon. Pero una, naagyod ang lista sa pamilya na grabing natituhan, critical kay role sa social welfare. No? Jinky Rosit, News 5. Matag Martes karong buwan sa Mayo gi-adjust ang presyo sa diesel ug gasolina. Karon lang buwan na kapindos pesos na ang pagsaka sa presyo sa gasolina samtang dulan 1.50 ang sa diesel. Andrea Patenya, Suginlimi. Ikaupat na kini nga Martes karong buwan sa Mayo nga mipatuman og price adjustment ang mga oil company sa nasud. 40 ngadto sa 50 centavos ang increase sa presyo sa matag litro sa gasolina. Hinuon mikunod ang presyo sa diesel og 50 centavos matag litro. Matag Martes karong buwan na sugod ni atong Mayo 5, 12 ug 19 mipasakasab sa ilang presyo sa gasolina ug diesel ang mga oil companies diin mikabat na sa 2 pesos ug 30 centavos ang total increase sa gasolina, samtang 1 peso and 40 centavos ang total increase sa diesel sa upat ka mga fuel price adjustments karong buwana. Mao nga kining motorista nga si Rodel, wa kalikayi ang pagreklamo sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa gasolina. Mas maayo gid unta tong ubos gid para po makasave pud mi. Ya sa kaon taban ya, itutukan nila ning kuan po nga pag ubos ba mo taas na tang kuan og gunin mahimo mga commuter gid. Kinahanglan mo sa niya sa mong sakyanan. Patugil na yun mi. Lagip sab sa nag-uul kining taxi driver nga si Kim. Panawagan niya nga tangtango na ang 10 pesos provisional discount sa taxi flag down rate. Ibalik na tong 40 nga flag down. Mahal kayong gasolina. Hindi na wada. Apan giklaro ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 OIC Reynaldo Elnar nga wa pa gyud gitangtang ang 10 peso discount sa taxi flag down rate tibuok nasud ug nagpabiling 7 pesos ang minimum PUJ rate dinhi sa Central Visayas bisan sa sunod-sunod nga oil price increase. Bisan og nisumite na og petisyon ang mga transport groups ngadto sa kauluhan aron patasan ang plitihan, gipahibaw ni Elnar nga padayon paghihapon ang deliberation sa LTFRB Central Office ug gihuwat nila nga mahimong stable ang presyo sa lana, usa mohimo og desisyon. Busa, ang gihapon tumanon sa mga taxi ug PUJ drivers ang kasamtangang rates aron di mamultahan tungod sa overcharging. Ang pag-us-us sa litihan, gikan na order na sa Manila. Munang ug naan og reinstate man gali ang kanang orang ang litihan, mubalik sa atong original atong plitihan sa una. Maghunag gyud pud order gikan sa Manila.
dito makabut-but na kay naman tayo LTFRB Central Office. Sa laing bahin ni painumdum ang LTFRB 7 nga laing multa ang mahimong mapahamtang sa mga school bus operators kundi nila siguraduon ang pagsunod sa mga lagda sa LTFRB sama sa pagbutang og fire extinguishers ug medical kits sud sa sakyanan ug pagbutang og grills sa mga open windows. Labing importante sab ang pagbutang og seat belts bisan man og front facing o side facing ang mga lingkuranan. Andrea Patenia, News 5. Di paubos na sa camp restriction sa Regional Intelligence Division ang pulis nga sakop sa ilang buhatan nga si PO1 Kelvin Khan Tuadles kinsang gituhang nalambigit sa sex tourism operation sa mga Korea nationals. King Perez, Suginlimi. Gikan sa Mother Unit nga Regional Public Safety Battalion gibalhin usa sa Regional Intelligence Division si P1 Kelvin Khan Tuadles kay dunay gipabuhat nga specific intelligence task ang maong buhatan kaniya. Mauhang RID mao imo investigar niini sa pasangil nga iyang giubanan ng duha ka mga Koreano nga mihatag og 2 milyones pesos isip suborno ngadto sa NBI 7 aron mapagawas ang upat ka mga Koreano nga nalambigit sa sex trafficking. Ako siyang recall muna sa field, no, na instead na siya buhatan ng mission sa field ato mo na siyang gipa-recall sa opisina. Gingong gimakak ni Tuadles ang pasangil kay wa siya misuway og suhol sa NBI 7 alang sa kagawasan sa mga Koreano kay igora kuno siyang miuban sa usa ka higalang Koreano nga mibisita sa usa sa mga dinakpang Koreano. Sama sa pamahayag ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas kagahapon, gikatingasab ni Labra kung nganong wa na lang dakpa dayon sa NBI si PO1 Tuadles. Kaning nasa yung amigo ng Koreano nga niya nga magpakuyog lagi ngadto sa NBI, so yang gikuyogan. So pag wa siya masulod, no, kay wa man siya appeal kung sa ituyo dito sa Amerikano. Naghuwat siya sa gawas. Kung ako silang bribe man, kibaw ba ko? Yung siya, mga NBI sila, no? Anong bribe man ko? So, naibong na lang guys siya the following day nga mga istorya, no? By the NBI people nga nag-bribean daw. And nga ako lang sa dis, mayon tato gidakop, no? Sa NBI, haron makatilaw sad siya og kanang silot sa iyang gibuhat. Gidenay sab ni Labra subay sa pamahayag ni PO1 Tuadles nga nagtrabaho kiniisip bodyguard sa negosyanteng si Peter Lim nga nalambigit kaniadto sa negosyo sa iligal nga drogas. Gitudlo si Lim sa NBI 7 nga mo'y konsabo sa mga dinakpang Koreano. Iyan ang gidinay nga bodyguard siya ni Peter. Kaila siya, kailado man si Peter Lim dire, no? Pero King Perez, News 5. Patay ang usa ka mamulkitay sa usa ka vulcanizing shop sa Maydan Arabaya, Kimbang, Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay. Human po sila pasado alas 12 sa tungang gabi. Ang biktima mao si Andrew Gilantang Burinaga, 26 anyos, samtang ang gipasangilang namusil mao si Rameses Enriquez, kinsa padayon pa karong gipangita sa kapulisan. Gingong naglingkod ra sa iyang lantay ang biktima ug kalit lang nga gipusil sa iyang naong sa misibat nga gunman. Matud sa Talisay City Police nga posibleng dunay panagbangi ang biktima ug ang suspect. Una nga panayon nung nag-consider atong paluap atong taga homicide personnel para ning mahibawan yung sige motibo ni. Security guard na dunay problema sa pamilya mikatkat sa atop sa usa ka simbahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Miangkon kini nga nakagamit siya og ginadiling drogas ug dunay mga tawo nga migukod kaniya. King Perez, Suginlimi. Caught in action ng pagkatkating 25 anyos na security guard nga si Eric Bulayog sa atop sa Glory Baptist Church ganihang kadlawon sa sitio Bukid-Bukid sa Barangay Pahak. Ganihang alasay sa buntag na alarmahan sa Lapu-Lapu City Police Station 2 kon Mactan Police ang maong hitabo. Human sila pahibaw sa mga tanod sa maong dapit. Gingong kalmado ra si Bulayog samtang anaa sa atop sa simbahan. Apan bisan og pipila kay gayon kining gisuwayan paghangyo sa pagkanaog, wa gyud kini mopatuo. Samtang anaa sa ibabaw sa atop, mipabuhagay hinon kining siyang problema, diniyang ibutiag nga nag-uol siya kay nagbuwag ang mga ginikanan. Matod ni PO1 Rodney Bintad nga suicide lang maong sikyo. Kay mihangyo pa kini kanila og hilo o armas aron kutluon ang iyang kinabuhi. Kay dugay mipatuog gikuptan nilang PO1 Bintad ug PO3 Wilson Malnegro ang gwardiya.
Og hingpit nga napakanaog mga pasado alas 8 ganihang buntag. Nasuta ang gibot ni Bulay og ang crew sa simbahan nga dunay mga lansang. Hinungdan nga naglisod ang mga mi-responding pulis. Naluya na to siya, nakakita mi gigayon nga namuypoy na to iyang kamot, which is di niya siya pwede kabunal kay usa na lang kamot yung gikuptan mo to, dito na nako siya. Matod ni Bulayog nga iyang gibot ang crew sa atop aron himong proteksyon sa tulo ka mga wa mailhing lalaki nga migukod kaniya. Naoy kadlukan ba kay bukod lagi ko sir. Gabi pa mga tao. Okay. Kay laging sa to. Tulo. Giangkon ni ini nga una siyang nakagamit og ginadiling drogas niadtong Miyerkules. Nasayran nga nagpuyo siya siyang paryente sa sitio Abono, Kabatuan sa nahisgutang barangay. Ug wa masayod ang iyang igagaw sa iyang problema. Gigatingan nila nga sukad pa niadtong Domingo sa gabi, wa na nila kini makit-i. Sa kabuhi, namo ko siya kabuhi taon na siya. May nana ragod, wala gud ingon nga na mga anak siya, di po na sa kamo mangaway. Di po na sa kamo mangaway. Pero wala gud, makanda na. Gipaabot pa sa kapulisan kung moreklamo ba ang mga nagduma sa simbahan, human niya ibta ang krus. Din malicious mischief ang posibleng atubangon niyang reklamo. King Perez, News 5. Giklaro ni Cebu City Mayor Michael Rama nga dili pamulitika ang iyang planong pagbabag sa maong proyekto nga gipropose ni Kongresista Bebot Abellanosa. Buot sa mayor nga muhimo una og road widening ang DPWH nga magsilbing diversion road sa mga sakyanan nga mopaingon sa habagatang bahin. Dugang ni Rama nga way ni duol kaniya og ni presentar sa maong proyekto. Migawas ang maong issue sa pagbabag ni Rama nunot sa issue karon sa mga city scholars nga nagtungha sa gipanag-iyang tunghaan ni Abellanosa. Usually the city kana. Unya ang city responsable siya magkikistorya sa barangay sad. So mo sa naisulti dia kay inig ambot ron na manera kisemli mo. Mingon din ang mga barangay way buot sa ning mayura oy. Sunan mo man sulti ida nga naa ni umaabot. So mo na siya mahitabo. Pero kinsa na daw ang Nauman nga sugod ugma makasinati og traffic congestion ang mga dalan palibot sa North Reclamation Project tungod sa himong road concreting project. Andrea Patenya, Suginlimi. JDBera kanang Mipahimangno ang Cebu City Traffic Operations Management kun SITOM bahin sa posibleng traffic congestion sa may North Reclamation Area kay sugdan na og guba ang Andres Soriano Avenue aron simentuhon. Ugmang adlaw sugdan ang road concreting project sa DPWH diin siradaan og una ang daan habig sa Queen City Memorial Garden. Ang karsada habig sa bag-ong White Gold Mall maoy gamiton sa mga motorista gikan sa north padung sa south. Samtang kadtong gikan sa General Maximum Avenue di na maka-left turn sa A. Soriano apan mahimong mupili sa J. De Vera Street sa eskina sa karaang White Gold Club, sa J. Briones Street diin makita ng opisina sa LTFRB o sa bagong nasemento nga S. Osmeña Boulevard. Mipahimangno ang sitong nga kung masiradaan na kining Andres Soriano Avenue di na mahimong mag-atang og mga PUJ ang mga commuters o kinahanglan na sab silang mamalhin sa J. De Vera o J. Briones Street kay dito na mangagi ang mga PUJ. the same gyapon ang dagan sa traffic once trabaho una ang seaside nga dan. Mo last ang project og mga 2 months. 2 months. So, marag 1 month each. Yes. Side. Pero ilang paningkamutan nga ilang mapadali. Samtang laing pahimangno sa SITOM, nga gipanglantawan na nila daan nga sugod karong Huwebes, grabing traffic ang masinati palibot sa mga commercial establishments tungod sa pagdagsa sa mga mamalitay alang sa last-minute shopping sa mga school supplies. Angay sa pangandaman ang mas grabing traffic congestion sugod karong Lunes, diin magsugod na ang klase sa mga pampublikong tunghaan. Ato lang i-remind sa ato ang mga motorist, hapit naman ang moable ang klase, mas may ginang magplano daan silang biyahe, kunya musayo sa paggikan sa ilang pagbiyahe. Sa pagkakaroon, gikabisihan sa SITOM ang pag-repaint sa mga pedestrian lanes duol sa mga tunghaan aron klaro ang kalabngan sa mga tinunan. Andrea Patenia, News 5. Kaping usa ka gatos ka hektarya nga uma sa lalawigan sa Subo ang apektado sa kainit sa panahon. Gikahadlukan nga adunay mahitabong hoarding sa bugas, hilabi na kung maapektuhan ang umaabot nga anihonon. Jinky Rosit, Suginlimi.
Sukad gideklarar ang state of calamity sa tibok lalawigan sa Sugbo kagahapon, 5 pa lang ka mga local government units ang nakasumiter sa listahan sa mga kadaot sa ilang agrikultura. Muabot sa dulan 150 hektarya sa mga umaang nadaot gikan sa syudad sa Karkar ug Talisay ug sa mga lungsod sa Sibonga ug Sambuan. Sa ubang bahin sa lalawigan, fish kill ang nagunang suliran sa mga fish pond. Sinoy Simplicio nga usa ka mananagat na balaka na sa ilang panginabuhian karon. Minus gold. Lahi na sa una nga dali raman ta makakag-isda. Karon makakatag-isda, managat ta kinahanglan magdugay pitas dagat, abot ta pag-ilma ka oras, unang oras usa pa ta makaisda. Matod sa provincial agriculturist na si Roldan Sarahena, makigtagbo pa sila sa PDRRMO ug sa ubang departamento aron nisgutan ng hinabang nga ilang matunol sa mga naapektuhang lugar. Gikabalakan sabang posibleng rice hoarding, labi na kay sa di madugay, makasinati na unya ang kalungsuran ug pagningit sa supply sa bugas. Ito lang siguro i-call up ang kanang government office concerned no sa agency like kaning hoarding sa kuan sa atong rice for example ang kuan siguro na murag ang NFA man siguro. Jinky Rosit, News 5. Patay ang usa ka tuig nga batang lalaki dihang napagan kini sa nahitabong pagpangdunggab sa iyang amahan. Ray Pasaporte sa Ginimi. Patay ang usa ka tuig ug 6 ka buwan nga batang lalaki samtang samaran ang amahan sa nahitabong pagpanunggab sa sitio Fatima sa barangay Basak Pardo kagabi. Ang suspek nga si Richard Soyco gituuhan nga adunay panagbikil sa amahan sa bata nga si Ralph Randy Tieman. Nag-abot ang duha sa bakanting luna og gidunggab si Ralph Randy samtang nagkugo sa bata. Nato, ang kining amahan wa na siya kabantay din naigo niya anak iya ning gibutang sa daplin. Ya, sa iya harang as aligasyon niya, naigo man siya diri sa may ubos sa dunggan gamay. Ato siya siyang balay. Pero matay ang gibilin, wa siya nagmain nga naigo dito ang bata. Ang suspek nga si Randy nadakpan sa mga sakop sa Pardo Police Station. Matud niya, nisong sa ilang balay si Ralph Randy. Dala iyang anak nga si Curik. Gipatiran ang iyang batiis mo nga napugos siya pagdunggab. O mo to pagkawa lang ko, yan mo patiran. Igo mo akong sinlis, dugo mo ni. Di, mo to nga, naitabo, undili ang ngayon tabo. Itong bata, sir, wala to nga, naigo to. Wala, kuha naman, di rin mo kabalans. Ako tuyo niya, liog man niya, yan mo na, giliwag ang moto dito na igo. Yung itaming niya ba? Isagang niya, oo. Samaran si Ralph Randy sa wang bahin sa iyang liog. Liog na yun, oo, makaya ng amo na dito yung kabuhang niya, mga yung tabako naman yung paggawa, hindi ko gusto na yan niya, lahit na siya ba? Matud silang silingan nga si Jessa Misa. Gidala pa niya ang bata sa ospital apan nagkabsan kini sa kinabuhi. Pag adto nako gikuha na kong bata, gikuko siyang kuan babi niya natogra. Ginana niya ako mo pagkuha nako sa bata nay samad. Udi na nang din samad ay gidaday na ako ospital. Kinsa man to isay? Ang igsuon. Gatuon man siya na natograng bata ba. Pero nasanda na luya na kay natagak man siya diha. Wala ka bantay dai. Wala. So diha de siya. Di siya pero buhay pa siya na ako gida nakalibang siya. Ray Pasaporte, News 5. Ita sa nag-away niya gidaan niya ang bata. Oo. Nasagang siguro niya, no? Well, Ang bata mo inaigo. Wow, we are not there to kuan but next time mag-away igdad ang bata. Di na lang gid mag-away. Mosag yun. Maugkato ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!